Matats, habab na. Kapit daghan matats oh, turo. Butigero. Basta sige kilo matats oh, gahe kay gunod. Good morning sa inyo matats. Bato mo, muratag na sa shoota man ni matats. Bitaw matats, oy, good morning sa inyo tanan. No, og isa pa matats, ang atong tingog karon medyo pagaw ha. Dugay naman ta wala ka kilaw ani matats. Onya tod matats, magkilaw ta no, pero bago na maghabo sa ami. Matats oh. Ato na pritohon no nya. Tumi ay pritohon ni. Ha? Lip-lipan nga gamay. Ayaw lang sa kay medyo dollar ni dollar. Ato sa napilian matas og dagko nga balo og gagmay nga balo kay nga naman lahi magud nagpresyo sa man ang gagmay nga bangsi og dagko nga bangsi. Mo nang nakita nyo dira ang gipanguha nato ng madlagko no kay gi-classify pa nato na. Daghang nga comment sa ko matas nga mga idus lag isda sa bangsi no lalo na di sa Labangal matas sa General Santos City kay daghang tagkaila dira no. Ang ako masulti sa inyo ang manghatag bangko pero di pud mo tanan mahatagan no kay nga naman dili man atoa og isa pa kana akong ginahatag sa inyo ginahatag na pud sa koa. Usbon nako pangay og pasensya sa inyo no ang uban di nga suko na bahala mo dire basta ako maghabo ra ko gakoa dire man trabaho ra ko diha. Ang ganahan sa ko maayo, ang dili ganahan sa ko maayo pod. Ingana lang no kay ako man gud isa ko ka content creator no. Pero dili na to kaya tanan tao at manon matas no. Ultimo sa comment section gid nako dili gid nako halos ma-replyan tanan sa kadaghan-daghan ninyo. Pero isa lang ko masulti sa inyo, daghan kay salamat sa inyong pag-reply sa to o pag-comment diha. Og mubalik ta sa atong trabaho matas no kana atong gihabo na matas 500 kilos na no kay ngano pigado na pud atong dagat karon kay naa na pud daw bagyo nga ni sulod. Una sa mananagat nga wala pa kalawod diha paminaw sa mo sa panahon kay tulo ka bagyo ang moabot karon panahon na. Og mo na matas so nagkilaw tag isa ka bukbalo dira matas kay gimingaw na pud tag kinilaw no kay dugay-dugay na pud tawa ka kilaw og isa pa matas ang among isda manggod usay naa usay wala mo nang gimingaw ta ana. Kore mo kaon na matas kay ang mga kauban manggod busy sa ilang trabaho no og isa pa pag mahuman manggod nagabwa iya na manggod nagpanguli mo na ako mabilin pa ko diha kay daghan pa ko atimanon mo nang ato na tilawan matas samtang wala pa nay suka og asin kay pwede yung pagkalamian. Pinsa ta daan matas basig na maabot isa ka bangka o nya habuon o di na nay sulod atong tiyan matas so ingana ang diskarte nato dira no. Og mo na ni atong nahiwa matas no ang atong lamas ana suka bombay lang og asin kay maoray nakita nako diha. O man atong timpla matas mo tan-aw ta sa abuhan kung naabay bahaw pero wow be asa be ang unod be agkada bes matats oh baboy matats bahaw lang ato ha parang bahaw oh matats habab na kapit daghan matats oh butigero basta sige kilo matats oh gahe kay gunod ha tara habab magsabak na kaon ato magsin sa mga yung diaon tapang dio bahaw palamit sa kinilaw sana Ngayon ako simple. Magaling kang kupal ka. Trabaho sila na, kilaw ta. Ayoko na, di ko na kasama na. Bituhon. O matas, nakita niyo kung sa kalami ang akong kaon diha, tag-iya gud tagbangka. Ito matas oy, manigurado na ta matas kay gutom na jud kayo no di na maklaro ang tao.